Nadala pa sa ospital sina Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte Election Officer Attorney Masida Abo o bana niini si Jojo Abo apan namatay gihapon. Subay sa report sa kapulisan sa Datu Odin Sinsuat, padulong sa iyang opisina si Attorney Abo bandang alas 8 kaganihang buntag, Marso 26. Kuyog ang iyang bana sakay sa SUV. Apan sa pag-abot sa may Cotabato Sharif Agwak Road, Maguindanao, Makera 2, Maguindanao del Norte, giambush kini sa wala mailhing mga armado. Ginasubay pa karon sa mga pulis ang posibleng motibo sa krimen o usa sa mga subayo niini ang posibleng may karabutan sa trabaho isip election officer. Dili lamang kini ang unang higayon nga adunay nahitabog pagpamusil sa Datu Odin Sinsuat kay sa miaging simana patay sab sa pagpamusil ang mag-asawang abogado nga sakay gihapon sa SUV. Gio del Mundo, Newsline, Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.